Hello everyone, I'm back. Welcome to my channel. This is Lisbeth, and today I'm gonna make layered baked sushi. Og karon anian na siya. Uy, luto naman ni. Nabago din ng vlog nga magsugod luto dayon. Sugod yutas ono, di ba? So from 1 to 10. Wa man kay magsugod og 10 till 1. So hang on there, sit back and relax and watch, okay? So sa sushi rice ato sa niso for 30 minutes, usa na tulong agon. And then we have the mayo, napotay cheese cream, and then Japanese mayo, diced carrots, diced cucumber, then rice seasoning na ako'y link ani sa paghimo sa homemade this rice seasoning, and then the sliced peach, and then we have the nori sheets and the aluminum tray for baking. Iko ang gigamit nako rice cooker. Pwede sa stove top ng pagluto sa kanon. And then ang atong marinated chicken breast, ako siyang gimarinate for overnight. Unya atong giluto sa, and then atong pakupsan para sa bati man sa kayo kung naay sauce, daghan nga sauce, so imo gini siyang pakupsan. While waiting for our chicken to cook and as well our rice, we had to do our toppings first. Toppings, you have to combine the carrots, the cucumber, the cream cheese, and the mayonnaise. For anything else, please don't forget to subscribe and like and click the bell button for more notification, and if possible, please do make any comments and suggestion for my next vlog. Thank you. Shout out pala ni Idardo Dar kasi nagtatanong siya kung ano daw ang difference sa traditional sushi ug ang baked sushi. So, ang ako lagi ikasulti sa traditional sushi, usa ka buok imo ra gyud nang diretso og kaon, hamunon gyud ani mo kaon, while ang baked sushi pwede ra ka mo kuha og gamay, imong ibutang sa nori sheet nya usa nimo kanon. Tapos pwede nato ni siyang i-store sa fridge or chiller nya ato na ibutang sa tight container. Yeah, pwede sad nato ni siyang i-reheat ang baked sushi. From what I know, nag-start ning baked sushi 2015. And nag-trending ni siya sa Philippines during sa lockdown, pag-start sa lockdown last May 2020. So ready na ang tanan except for the rice. So ang rice ato sang waton sin cook na siya, pero ato san siyang huwaton for 15 minutes to cool it down. Ang sukod day sa atong sushi rice is 2 cups of uncooked sushi rice with 80 ml of vinegar mix, sushi vinegar mix. Ang suggestion din nila kung mag-mix ka og sushi rice, imong gamiton either kanang plastic nga spoon or wooden spoon. Dili ko na suggested ang stainless or kanang aluminum na spoon. Maybe it will spoil the vinegar. Think so. So ato sang i-cool down ang rice kung man atong mix. Unya atong sprayhan ang atong aluminum tray o gamay nga oil para dili mo stick ang rice sa aluminum, and then easy ra nato makuha ni cook na. So ato na ning i-assemble
Ready na tanan ang rice, ang rice seasoning, ang sliced peach, ang chicken, ang cucumber mix o gatong aluminum tray. So this is it. Ang una natong ibutang ang rice, atong tungaon ning rice nato kaduha. So first layer ang mixed rice nato. Kanya ato lang siyang i-distribute evenly. And after that, ato siyang i-press. Di sa press na to gamay. And di sa kayo iduot og maayo. Press na to gamay. And then atong i-even ang yang layer. Then umani ana unsa may sunod be unsa kay sunod ang atong rice seasoning. Spread nato evenly gihapon. Daghanon nato para mutuhop gyud ang kuan niya, ang lasa niya na aman na siya sugar og rice. Sugar og asin. Anya sunod atong butang nga gamay sa atong chicken, barbecue chicken. At least na ay chicken sa tunga. Natungaon lang sa gihapon nato ang usa ka cup nga chicken barbecue. And then rest gihapon nato lightly. Next, unsay sunod? Ang rice na sad. Ang half sa rice ato na sang butang diha. Patong na to. Muna gitawag nga layer. Kaya na patong-patong. Layered. Spread evenly gihapon. Nya atong i-press. Press na to siya. Then paghuman, atong butangan og unsa may sunod. Gaya sa ni nanay kalihok. Oy. Diyan na nanay. Dilian na nanay. Oh. Ang mix na sad nga carrots ug ang cucumber. Ato na sang ibutang niha. Pero murag di ni mahurot na tong butang kay kamay ra biya atong butanganan nga aluminum. So, set aside na to. Kinsay ganahan mo kaon, pwede man sa guning salaron, salad. Salad na guning na mix nga sa cucumber o carrot. Salad na guning siya. Imo ra ning dungagan ng lettuce, okay na. Lettuce, nya additional cheese, nya tangan nimong raisin. Salad na. The next, ang atong last half nga chicken, atong i-distribute evenly pod gihapon. Yeah, make sure nga ma-covered tanan ang area nga sa area nga na di makita ang cream. Kay pailalo man lang cream. Yeah, press na sa nato og lightly. Mani ana atong ibutang ang peach. Tarungon lang nato butang kanang nindot sa tanawon ba. Tarungon lang nato butang. Depende na sa inyo kung gusto niyo inyo nang i-chop, pwede sa ninyo imong dice, pwede sa nimong i-chop, imong i-distribute tanan. Kay sayang biya dili nimo mahurot ang peach. Diba? Okay na siya. So, beautiful na. Beauty. Next is the rice seasoning again.
Kana, evenly na sad. Ato na sa nang ibutang dia, evenly. Ay, kay ikog ubutag daghan. Basta maghimo kog laing vlog para sa unsaon paghimo og homemade rice seasoning. Ang ilang gitawag og orikaki seasoning. So that's the Japanese term for rice seasoning. And next one, the last one is the mayo, Japanese mayo. Oh, pagwapahan lang guni mo. Ana. Ana. Anda yun. Okay na siya. Pero, nakakaiwa na nabutang sa akong ingredients. Ganina, pwede ni mong butangan og spicy at sriracha. Tawag nila sriracha. So, drizzle sa nimo gamay. Hawalan sa nato gamay, be. Hawalan sa nato. Hawalan. Limpyuhan. Anak gina, mang limpyo dayon. Nakagi-prepare sa imong table. Di kay sagdan lang naghugaw-hugaw. So, hawan din na siya. Feeling ba, limpyada? Haha. Drizzle na sagkag. Oy, wa man abre. Sirado dito. Muna nitong dugay kiniagas. Abrehan na to gamay. Oops. Drizzle na to. Optional gihapon ni. Optional ni siya. Di mo ganahang spicy, di. Okay ra. Mayonnaise ra nimo. Unya, atong huwaton atong oven nga mo heat up. So, ang kuan sa temperature sa oven nato is 185 and 20 minutes baking time. Okay? Nang limpyo na sad si mama. Nang limpyo na sad. Hawa na sad. Ninaw sa atong baked sushi nga wa pala bake ha. Ready na ni para ibutang nato sa oven. Okay? So, while waiting, napamantay 3 minutes. Waton sa nato. So, ready na atong tanan. Ready na tanan. So, ang ato, ibutang na lang nato ang atong sushi sa oven, inside sa oven. Muwat lang tamubagting siya. So, ready na siya. Para ibutang nato ang atong baked sushi. Eng. Anya. Maghuwata o 20 minutes. So, ato siyang iset. O 20 minutes. Asa man eh. 20 minutes. 20 minutes. Oops. Okay. So, manana guys. Unsam ta. Mag-intermission sa ta kay magwat pa man tag 20 minutes ani. Oh. See? Wapit na. Gamay na lang kulang. Luto na siya. Hindi ara. Naluto na gyud ang atong baked sushi. Tanawa. Tanawa ninyo. Di ba pareho na ako kagwapa? Wow. So, mauni ni guys, the final step. Ang saan kuha ka gamay. Gamay lang. Unya, butang nimo sa nori sheet. Unya, imong i-fold. Unya, ilamon. Lamonin. Ilamon. Lamonin. Unya kay init pa man siya. Giluwa sa nako kay init mo kayo. Sobrang gigutom namang gitingali ko. Nang giluwa nako. Nya, himo na lang sa kuglain. Nya, pabugnaon pa gamay aron makaon ako. Hindi nag-usab ko himong lain para matilawan yun akong tarong ang sushi. Baked sushi. So there we go.
Kay init man siya, imo sa gina siyang tayhupan para mabugnaw gamay. Para makaon yun nimo. O, see? Ano na siya, guys. So, that's it for my vlog today. So, thank you for watching. And I hope you enjoy my vlog for today. The layered and then barbecue, chicken barbecue, baked sushi. And ako na lang i-leave ang ubang mga ingredients sa description box nako. And then I will see you on my next vlog, guys. Thank you. Bye-bye.